Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Nagselos ko. Nagsilos? Kinsa gisilusan nimo? Si Apple. Oh. Kagapon, nagsilos ka? Ngano? Dili ko angayang magselos? Murag dili, tsuna. Bad yan. Maunay akong gibati. Putla ang imong pagbati. Dili ka angay magsilos. Tungod kay mas una si Apple nga akong nailhan. Pong, Mao ni angay timan-ani mo, tsuna. Itisok gyud ni si imong ong. Nga hita ko ang silusa. unsa? Ayaw gyud. Usbo na ko, hate kayo na ko ng silusa. Di gyud ko gusto, ana. Bong, Di gyud mo angay nga magsilos. Tungod kay well provided ka mo. Sakto mo sa akong datong. Ha? Prangka ko, tsuna. Mao na. Nga putla ng silos. Tode. Unsay problema? Ang sweldo sa mga tao. Next week ang sweldo. Okay? Okay. Wala ba lain? Kuan, kining... Kumusta ang imong anak? Okay raman. Nakagraduate naman ang imong anak. Akong patrabahon. Imong patrabahoin? Kung mo na, salamat kayo, Bong. Good. Angin na siyang magkat-on sa pagpanarbaho. Asa ni mo patrabaho, Kung may pagsali ka, himuon ako siyang private secretary. Private secretary? Yes. Okay kayo, Bong. Di ka man lang na mga tanag pila sweldo? Pila? Starting salary, 70,000 per month. Dili ka makato? Mutuo? Oo. Ba't ang problema? Mao ang imong anak. Nga naman. Problema? Kung mo trabaho ba siya? Ako na ang bahala. Dako na kinang opportunity nga makatrabaho siya. Good. Huwag ka na ba ilay toyo? Kuan, kining... Mupahuway ko. Gikapoy ko. Mao ba? Okay. Thank you for coming. Aris ako. Kadiyot sa Oh. Ngano? atubang ra. Ngano man? Atubang sa ba? Oh. Ngano man? Unsay problema? Wa ka kapaniper. Aha. Nakalimtan. Ngano ka, uy? Aray. Ngano ni aray ka? Napaakan sa zipper. Mayra. Onsa? Tuna. Asa man ka? Uli na ka? Oh, oli na. Uy, kadali ra gud. Gikapoy imong amo. Mo ba? Gitupsan tingali. Unsa? Wa magani ka paniper. Ano? Wa gyud ka mutug-an mo kung kinsay bisita ni Bong. Ay, ikaw sa tuwa magkamungutana. Unsay wa?
Nagbalik-balik og pangutanan nimo pero di ka motugan. Huh, tubag lang kag paabot lang. Wadyo ka musulti nga si Apple iyang bisita. Sa mga ayaw man ay kwinta kay amiga man ay mabisita. Sa mga Do na, Why? wa ko'y kumpiyansa. Ni sir? Dili, kang Apple. Tawa man ka, sa katawanan. Mao ba? Harbat kay tunda ko. Pang usto, bisag inanag. Ano? Butang eh. Butangisad ka, di na ka. Day, ito na. Day, ako libutan mo na day. At sugduda na. Huwag kumpiyansa pagdudang tuna na. Pero di mo kabuhilo. Takom yan po niyong baba. Labi nagpakanon mo glinibo. Nagregor gid ako muna niya. Paingat-ingat pas Apple dayong lakaw. Ug nibaos pusbong og ingat. Wa ko'y kumpiyansa ka, Apple. Pantay ka lang akong apula ka. Mahibawan kay nako. Patay gyud ka nako. Ni ako sa atbang sa mong gipuy ani Alan. Og si Alan ka na naglingkod. Og nagsandig dapit sa pultahan. Ang ako cellphone. Ang camera. Akong i-zoom in. Nagsandik og nakatok. Og may butilya sa bino sa iyang atubangan. Hubog? Huh. O irasad. Pakita gid sa mga tao. Pabilib yung kanahan. Yay, mana? Ranking master nas bayalan. Hai kas Jackie Chan, purbida. Nagyak ka no de. Bye. Bayalan. Bye. Hey, idiot kay kuhaon ko ni botellas bin. Na ligor mabuak ng saman ka. Oh. Oh, why butong. Nauli ka din eh. Bali di sulod. Buwang. Katong mo na ko no. Ay, dati ka pagkaon no. Pagkaon. Dad ate kag brere. Kaya gibutangan ako lubay sa bag lami kayo. Buriring? Oo. Init pa ni. Di pa siya maiso. Butiti unta to. Iyo, Brad. Why lafot, Brad? Kahilo ng butiti, Brad. Nakaon ka na. Daan ang problema ni mo. Kaon ko. Kaon yun. Aron na. Kung mabuti gayon nga, mag-abot mo subong. Kusgan ka. Isog ka. May kasukol ka niya. To no? Oh, tuod yun kayo. O kung di ka mo kaon, patay ka. Gusto ka matay? Practice lang na ko kamatay bay. Ahon sa! Ikaw na ka? Oh, na. Nakakaon ako. Ate nanak, dunay maayong kahigayunan. Kay gayon, nanay? Unsa man na? Gusto kang manrabaho? Gusto. Good. Good. Job opening. Dakog sweldo. 70,000 per month. 70,000? Unsang trabaho Private secretary. Asa nga kompanya? Private secretary ka ni Tito Bong nimo. Ha? Ay nigbalibari. Kahigayunan na kayo nimo. Dako kay sweldo. Private secretary. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!